Unsa ang Bisaya sa synonym og antonym? Ang synonym kay kapulong. Ang antonym kay suhing pulong. Ang synonym o kapulong mao ang mga pulong nga magkaparehas o managsama ang ilang kahulugan o ipasabot. Pananglitan sa kapulong. Labas, prisko. Labas ug lamian ang mga isda. Presko kaayo ang mga isdang bag-o lang nakuha sa dagat. Dugang pananglitan sa kapulong. Malinawon, mingaw. Natulog, nipahulay. Husto, sakto. Samantalang ang antonym o suhing pulong mao ang mga pulong nga magkaatbang, managlahi o binali ang ilang kahulugan. Pananglitan sa suhing pulong, abtik, luya. Abtik ang batang sakto sa bitamina. Luya ang batang kulang og sustansya. Dugang pananglitan sa suhing pulong, humot, baho, mubo, taas, nalipay, nagsubo, tambok, miwang, tigulang, bata, basa, mala.